Ex naman na nimo. Sige, mukaon na taho, mukaon na taho. Ay, ko mutago ko. Ay, tago, tago. Tuo na jud ako kay perti. Sud, sud. Nanakitaan ko sa among probinsya. Ay, kanindot. Kanindot sa paminaw. Ay, thank you, Lord! Ano ko sa among probinsya. Ay, ingon ba't akong bana nga diri? Diri dapit asa ka, diri ka ha? Amo ang balay. Ingon na ba't akong bana nga dako kaayo mi og balay diri? Dako kay siya og napundar. Nga naa daw mi sakyanan. Ay, mangutana ko diri sa unahan kay nahidagan tao di ari sa unahan. Oh. Pait ba ning gikan ta sa abroad? Din ata wala ata nakuan, din ata kay mangawong sa mga balay-balay. Ari on ako diri sa unahan, mutana ko asa dapit amo ah. Hi, Miss. Pwede mangutana? Oh, unsa man ato? Kadumdum ka balay na dambings? Dambings? Di ba ikaw dambing? Oh, ako day. Wala ako kadumdum sa among balay day. Nauli lagi ko. Karon ba ka nauli? Karon pa jud ko nauli gikan sa kuan Saudi. Taan palagi ko. Kung balik dara ko balay na tamo ka na sa kan ka wala na kay nang limpyo diri wala. So gulugod parang limpyo ani mga sagbot-sagbot sa balay ba. Ano balay mo na? Amo nang balay day? Ano sa kan mo na ko kadumdum sa mong balay noon. Libo na gud ni day. Ay syempre kalibunan man ni. Ang istorya mo gud sa akong bana day di na kao siguro day. Uy, imuha ra na istorya guro kay ang ingon biya sa akong bana dako kami balay na misakyanan niya, likural among balay. Di ko mao day uy. Dili sayo imong Basta ang bana. bag-o na mo nga badaan siguro na mo ni balay. Dili. Dako ang sagbot sa inyong balay. Kay walay hawan ba, dako na ang sagbot sa inyong balay. Dili ang balay mo dako. Ha? Ang sagbot dako na. Kilid simba na. O, wat awa dire, sagbot dako na kayo. Ang imong balay halos na din kita. Kaila ka ni Boy Palpak di ba akong bana? Oh, perfect na adid imong bana. Ha? Imong bana? Sige ra to bilangka dito sa katre. Kadali na ko, sige bilangka dito sa katre. Ya katre nga. Wajib ka pang himpi ani ang sagbot diri. Oh, ingon pa ka nga, dako kay inyong balay. Sagbot mo dako, hapit ang pupong sa inyong balay. Ah, sige day ha, arion ako day ha. Ah, sige. Salamat, salamat. Ilas, eh, dako balay. Ano, dako sagbot. Yung excited na excited kang makauwi ng Pilipinas para makasama mo ang pamilya mo. Pero kahit pagod na pagod ka na sa trabaho, kinakaya mo para sa kanila. Pero nung pag-uwi ko, ganito ang nadadatnan ko. Hindi ko alam kung saan ko huhugutin ang aking saya. Hindi ko alam kung may pamilya pa ba akong uuwian. Muna ko report. Ayo? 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 Kinsa? Ako mo X. Uy na, Isog na ba kayo na? Isog na. Uy, isog. Tago, tago, tago. Uy, asa ko tago? Ay, dali, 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 dali. Wa pa ka Ay, kasagaw lang. Isog, isog. Hoy, Tamsa! Ano mo tago man ko nga ex naman na nimo? Sige, mukaon na taho, mukaon na taho. Ay, di ko mo tago. Tuo na jud ako kay perti. Isog na, isog. Ayo? Babes. Oh, may katuwa gid ning balay di ay. Oh, di, babes. Di. Payag rin ni, payag rin na to. Payag ni nato. Oh, payag, payag rin. Asa man dapat ito balay adto na ta uli na ta. Narito sa unahan. Ano? Diri, sure ka? Unya sa ay, lingkod na sa. Ay, lang, ilang ay, sa Dadaan na. Gikapoy ko bisig ko pasulod masulod ko. Uy, babes. Ay, lang, lang, dadaan na ta. Magtabi. Mosulod ko, mosulod. Dali, dali kay payag man kani nato. Dali, dali. Unya ano na ang tanan gamit ta diri payag man kani. Ay, di. Ang balay na to dako kayo mahadlok kung puyo ako usa. Sure ka? Sure, sure ka, babe. Ngano na ama diri ang mga picture nato sa tong kasal? Ay, siyempre, dahil sa nabibutang, ari mo ko pirmi mag puy-puy ba haron makita jud nako ang akong dagway. Nganong naa di ay ko'y nakit-an dito nga kanang kuan ko no. Atuwa ko na ning balay. Sa ingon ba? Naa dito ko nakitaan. Bay, murag katong silingan sa una na to si Chinchin. Sure ka? Payag pa rin na to lagi di. Payag kay na to? Babe, ato ano sa balay, be? Na, unsa man eh? Uy, pugas na, babe. Pugas. Usa na sa akong pugas. Kay, nagpalit ko usa sa akong pugas. Kay, iguli ni mo gutomon kalong aga di kay usa ka sa akong pugas. Nawa man lagi kunin mo lang agi man kun unsa may bugas ha. Lintik ka? Nga nang naa ka sa akong balay? Ikaw sa nimo. Ako na bana. Oh, imo nang bana. Sus, nakibaba ka po, di ba kalimutan? Nagtao ka na imo ka ng bana, gihidlaw na ka, imuha ng bana ni May! Imo tong gamit. Maayong aga! This is our shoutout for today. Og daghan diay salamat sa mga OFW nga nananaw nato karon. Uliton nako ha, daghan kayong salamat sa mga OFW nga nagtan-aw nato karon. Mabuhay kayo and hope tagaan mo maayong panglawas og piskay nga panglawas dinha. Daghan kayong salamat.